Karong adlaw atong paminawon ang pulong sa Ginoo gikan sa Genesis 5 verse 30 to 32. Human nga natawo si Noah, nabuhi pa si Lamech og 595 ka tuig ug nagkaanak pa siya og ubang mga anak nga lalaki ug babayi. Sa tibuok, nabuhi si Lamech og 777 ka tuig bago siya nakabsan og kinabuhi. Si Noah nahimong amahan nila Shem, Ham ug Japet. Sa dihang siya 500 ka tuig na. Kini nga bersikulo nagapahinumdum natong tanan nga ang tanang henerasyon adunay sinugdanan og katapusan. Apan ang plano sa Ginoo magapadayon hangtod sa katumanan niini. Sama sa pagsugod sa istorya ni Noah, gipakita niini nga bisan unsa kataas sa kinabuhi, adunay dakong rason ug katuyuan ang tanang butang sa atong kinabuhi. Iyang gipangandaman ang dalan aron matuman ang iyang plano sa kaluwasan.